Ato sa pagtagad may gala kay ubay-ubay nito mga complainants karon mga sugitig paminaw. So, dili pa tayo padayon ni Sara Duterte. Di atay mga complainants karon kay unsa man ni na scam ni sa yuta ni sila. Mo ni na scam sa yuta. Uy. Ato house and lot. Isus Ginoo ko ato sa ni tagad pagtagad mahigala ato kauban ron sa kasamang Binji Tanghian og kining ato mang complainants nga ubay-ubay nga niya karon sa atong Sibianan mga kahigalaan. Yes kasamang Binji. Attorney Rufil, na mayong buntag ug sa tuang nga mga sukindig paminaw diri sa DYHP Orimen Cebu o niya karon ato ang kadang naang hatagad og pagtagad no kaning ato ang mga reklamante Attorney Rufil nga matod pa nila wa na sila lain nga kaduulan gyud sa pagsulbad nilang problema nga matod pa na scam sila sa house and lot nga dugay nilang ipangandoy Attorney Rufil nga makatog sa bugnaw nga aircon o niya kanang naang Damgo ba ka nga makakuha kay imong kaugalingong balay, no? damgo ni sila tanan Attorney Rufil nga mga pila ka tuig gikan karon na adto na sila magpuyo silang kaugalingong bay. Unya imong damgo nga kanang ma-realize ang damgo. Lisod man kay imong damgo nya magpabilin lang damgo, Hesus Ginoo ko. Oh, maurom na lang taan ng kalakihan pinangandoy. O pag-abot to sa area Attorney Rufil kay doon na nay uban nga hapit na maka-impas no kay pre-selling man ni Attorney Rufil. Pre-selling ang ilang pagpalit. Ang ilahang pagpalit. So ang ilahang nga gikuan sa tag-iya ang developer nga doon na yuta nga bakanting lote i-develop butangan o ganang mga bay mo ning ilahang gibayran. Unya inig ka humana sa inig ka impas na ang bay unta. Pag-abot nila sa area Attorney Rufil naaman tinuoy mga nitubo dito pero mga kugon man mga kaguknan man no mga kahoy man dito Attorney Rufil. Why buying ni tubo? Why buying gyud no? Uy, asa dapitan ni? Na nagkuan ni siya daghan ni upat ni ka area ilaha Attorney Rufil na diri sa Agsungot na sa Karkar asa tong usa ma'am na sa Compostela na video gan in fact Attorney Rufil na video nakuha nila dito sa site Kani mo video. Kani mo video Asa ni kini kasadahan sa man ni kalsada na sa ni Agsungot ni siya. public nga kasada ni. Oo, public Attorney Abi na Rufil. kung kalsada na sa inyong subdivision. Dili ay. Puti ninduta unta no. So mo pa ning ni dito karon ang bag-o nila nga nakuha nga video Attorney Rufil mo ni dito no nga ang mga kahoy pag adto nila gagmay pa unta to kaayo. Pero karon daggo naman ang kahoy may nadaggo. So mo ni inyo ni video nga gikuan. Oh, ilahan Dinhi mo giingnan nga nganhi ang balay mo tubo. Pero unsa man tuig nga gi-promise kay basin og kana na ang ilap mo ingon atong tawgon ng tag-iya mo ingon nga sige lang kay habit naman amon ahagbasan. 20 Bebe, panuos mikropono. So di karon si Ma'am Natasha Attorney Rufil usa sa mga nireklamo kay daghan kayo sila pero sobra ni na po gani umabot pa mga 30 ka buok Attorney Rufil sila. Di si Ma'am Natasha usa sa mga reklamante. Sige Ma'am Natasha, sultihi ko namin unsang hitabuan ni Ma'am? Good morning, attorney. Good morning. Ang kani siya, attorney, na may townhouse ang tawagan ni Lawrenceville sa Agsungot, Alamban. Okay. So, nag-start me og data-data ni good for 5 years, 5,000 a month. So, nagsugod ko 2020 kay gi-assume man ni nako sa ako ang kauban sa trabaho ra pod sa BPO. So, nagsugod jud ni 2019 Okay. up to 2025 of January mo na turnover nga point. Asa balik ha? 2020 ka nya ang ilang gisaad nga turnover ang January of 2025. January karon Last year. Last year. Okay. Okay. Nya karon nagbayad mig 5,000 every month. Nauna ko na balay niya siya plus free motorcycle upon turnover. Mo nilang gisulti. Free motorcycle. Oh. Amo tagay kwaon ang motorcycle attorney niya wa man di ay. Tugod to bitro man ang kalakiha. Nya. So mamaligag balay pagkapinag motorcycle. Yes, naa siya free motorcycle daw. So the total price is 850,000 kapin. Di na da mo hinuon kay labaw pa mas kapa ning ilang pasalig. Sakit man paminawon attorney pero tinuod jud siya nga Mao ba? nakabayad jud. Pila man ka square meter ning imo? 40 plus 44 square meters attorney. Okay. Anya tapos 850,000 ang total amount. So mga low cost housing na ilang gipang kuan. Low cost, yes. Okay. Aha. So 800,000 ang kantidad. 855,000 ang kantidad. Tapos ang equity to be paid until January of 2025 is 305,000. Okay. So at least ikaw na-impas ang equity nimo. Na-impas na akong equity by kami tanan naka-impas na. Equity niyo tanan impas na. Yes. So unsa may plano unta ninyo inyong i-adtos bangko For refund. or pag-ibig? Ang uban diri attorney actually is nanay check nagpaka-refund sa bouncing checks and refund ang among concern diri kay ang katong na-reason og check ni bounce naman kay na close na ang bank
kami nga among part nga wa jud mi na-release ang check for refund mi nga kuan. Okay, so ang sabot ini kay kining kantidad sa inyong house and lot da ini. House and So lot. 855,000 ang kantidad. Sa inyong bayaran ang equity, mubayad mag equity nga 305,000. That is correct. Naka-impas na mo sa tanan. Unsa unta inyong plano ani ang mubayad mo ang inyong i-financing sa bangko or pag-ibig unta? Oh, og na turnover ang actually like for example January 2025 na turn na balay turnover kuhaon na siya sa pag-ibig. So adto na mag binuwan sa pag-ibig kay most of us nga nabiktima is BPO and OFW. Okay. So karon lang mo plano lipay na ta kay Mino kay na ta 20 pag 2024 ako ang partner ni adto sa site wag gyud nakita nga construction. So we are planning to get the refund na lang unta pag 2024 of March. Oh, okay. But giingnan mi nga you need to finish the whole amount for us to refund the 305,000. So gitiwasan pa dai mong ingon nga kuan day. Itiwasan mig-ingon sa manager kami, almost all of us giingon sila nga dapat mo bayad mo for the whole equity amount. Kisay nga sa manager ani. Before ato sir kay si Sir June man daw to ang name ato niya. Kisa may nga to manager nga patiwas. Insabot hino kadako ilang bayro nun ning kalakiha. Ni sakko amo bayro nun sir kay atong March ni file na tako kay ni yan naman akong partner nga ayaw nagpadayon kay walay na construct dito. So ni adto mi sa Mandawi nga ni sulti mi dito nga di namin padayon. Okay. Giingnan mi kuhaan daw 75,000 ang among nabayad kay wala mi mohuman sa kontrata. So, kung gusto mong makuha niyo ang the whole full refund, walay deduction, you need to complete the 305,000 and then that's the time nga mo refund mi niyo without deduction, without the 75,000 deduction. So, kami sa taon nga nang yawat pila ra gud among sweldo sa BPO. So among gi-comply and the whole amount until such time na ako attorney na fully paid ko February of 2025 kay lisod lagi. So na delayed ko 1 month. Pero kanang delayed na mo attorney napag yun ay tubo 100 every month ug ma-delayed kag bayad nila. Grabihan no? Oh, so karon ni human jud ko paglakton So 2024 pa unta to nga muundang ka, pero giingnan ka nga pag-undang kay di ka makakuha sa whole amount kung undang ka. That is correct. Okay, so pila ang kada buwan nimo hatag? 5,000. So sige, nakadugang na hino kag 60,000 tanan tibok tuig. Yes, nakadungag kog tibok tuig. Not include na pa di ako pa namin include sa kanang malate mig payad nga na penalty 100 per month. So kami mo raise na lang mi kay nang yawat squatter biya among balay. So nang yawat mi na may amo ang kagulingon. Oo. So ni human jud mi pag February na gi offeran pa jud ako mismo sa akong experience. Gi offeran ko nga mobalhin i-relocate daw sa Consolacion which is the Fatima Heights. Yeah. So nag-sightseeing mi dito sa Consolacion Fatima Heights. Pagtan-aw na ko dito nga attorney, hawan man kayo bukid man tapos usara ka bulldozer na Then pagkaybawsad nako nga kato ding Fatima Heights dugay na sa dito pero wala pa jud maski kabilya attorney nga ikaw kab ba dito. Wa po gyapon development. Wala Kumaho na. development. So, akong partner ni decide siya nga magpa-refund nami. So, around June of 2025, ni process nami og refund. Okay. Pag-process nam og refund, anang ningos lang nga 1 to 2 months ang processing. Asa man ilang opisina dapit? Karon na nasla sa Tayod Liluan. So naay telepono ni matawagan tani? Naas lay telepono, landline and mobile. Okay. Sige. Sige. Okay. Sige. Kani imo ma'am, pila man ni? Unsa man ni? So Lawrenceville agsungot ni. Asa pa pila man ni ka sites ni? 4 agsungot asang uban? San Isidro siya, sir. San Isidro sige ma'am. Isa name nimo, pwede ka mapailas mong name or di Good lang? morning. Good morning, attorney. Good morning. Gawon na ni siya. Oo. Kanang kuan attorney, ang ako apong case sa Karkar kay lot only ang ilahang promo. Okay, karkar na. Karkar ni siya. Yuta Okay. ra ni siya attorney. Dili ni siya sama sa ilahang balay gyud pero Okay. ana So sila taga-karkar ka. dili ko taga Karkar dire ra ko sa Buhisan, Barangay Buhisan. But nakakuha kang lot lang dito. Okay, may na lang ba yuta magsugod ko si yuta Oh, niya plano anya na lang nimo. dayon ang kuan balay ug So lot only pila man ka square meters imong lot? pag una mga 80 kapin unta to niya suddenly ilang gusto mausab niya bola red flag man ni nga nganong mag-usab-usab sila pa'y magbuot so niya ako ba gamyan lang nako gihimo na akong 50 niya ang amount ani is 175,000 unya ako ni siyang fully paid within a year kay I had to go abroad to work as an OFW. So wala pa nahuman na lang ang 5 years. 2020 pud na ako siya nasugdan niya. 2025 pud siya mo due. Walay turnover nga nahitabo. Okay. So ni ana ko nga
maskin pag tinuod nga naa sila kuan unsa man. The fact nga wala sila mutuman sa ilang kuan. Hain man sa dapit ninyo taas karkar. Ang ako napalit is sa Karkar. Asa dapit sa karkar in Sa particular? Kadlingan. Kadingan. San Isidro Enclave, Kadlingan, Karkar. Pero nakita nimo ning yuta dito. Yes, attorney ni. Ato sa Jugko personally. Yang gitudlo dito mo nang imong yuta. Yes, sa una 2020 hangtod pag 2025 ang kausaban ra na ay kural nga wala na human. Na ay kalsad Nimo na istorya unsa may kwan, mao gyapon the same office, the same Yes, attorney. respondent. Yes, Unsa attorney. may sulti nila ngano may turnover sa yuta? Kay due to pandemic na ako na sila staff nga kuan nailad pud sila nya nang resign ang mga ila staff daghan kay sila kuan reasons. Kay ila imo ato palit kag yuta, ikaw na bahala sa balay. Nya ay lang pasad is kuan after 6 months nga magbayad ka, pwede na kang patukod. Nya each year yun nga mulabay man ako pwede nang patukod, mo anak ko nila ba? Dili pa pwede ma'am kay kuan nag on process pa ang documents. So dito pag adto nimo naa nay nito kod lain. Wala gyud attorney. So nganong Why bisag usang nito kod? Wala attorney nganong ako may maguna-una og tukod, wala gani ni tukod. Basig ipasaligan mong tanan nga di pa pwede mo tukod ka mong tanan nga mga to. Daghan ko na mo nakakuha po dito. Nasa ako naibawan attorney sa karon ako ray representative sa San Isidro Enclave. Wala lang ko kabaw kinsa panglaing na biktima. San Isidro Enclave. Yes, attorney. Okay. So kini imo karkarne. Yes, attorney. Sige. Ang imo kisa may lain nga site. Ato lang sa tagsaon ha. I see. Okay, gamay lang. So kining una dili sa Agsungot, Cebu City ning Agsungot. Talamban no. Gisundan ang karkar kanang imo ma'am asa dapit. Ako attorney kay sa Karkar sa gihapon. Isa name nimo? Joy. Joy. Okay, Joy. Asa dapit sa karkar paliha mo? Okay, lahi. Lahi ang ihang kuan. Ang project sad sa ako attorney kay pre-selling. Pre-selling. Gregory Homes. So sa ato pabalay og yuta. Yes. Mao ba? Asa man dapit sa Townhouse gihapon. asa dapit sa karkar in particular? Perilos Karkar. Pirilos kana ay birhen diha kanang ilado nga kananaang na ay birhen mamamere. Anaan Pirilos karkar. Okay. Oo. Karon attorney, sa ako ang case, wala sa ni siya license to sell ang Gregory Homes. But Singan Gregory Homes. Gregory Homes. Gregory Same Homes. respondent to Mabini Real Estate Corporation. Dayon, kuan attorney, so nahibawan ako late na nga wala siya license to sell. Kay wala ko ka full payment sa equity kay nahibawan, na-news ako nahibawan attorney nga kanang nana din sila yung mga reklamante pag year 2024. So pagkaibaw na ko ana, so murag kuan siya nako warning sign para mo investigate kung unsa ni ang tumabini. So nahibaw-an nako didto at first niduol ko sa office, then they said nga kanang moto same sa og giingon ni ma'am nga na sila layason nga nilayas. Dayon Kuyawa ng pattern sa ilang katarungan no? oo, same sila reasons. So kining imo house and lot unta ni pila man ka square meters? Same gyapon sa 40 plus. 40 plus. Oo, dayon So ang imong nabayad sa equity mga pila naman? kuan, so wala man ako siya na bayad fully, so 200k 200,000 to kapin. Okay. Kay 6,000 for 3 years na bayan ako siya, din ang promise is 5 years mabayad ka equity after ka turnover. Ang the way pagka-sales ako kay kuan man good first naman ay reservation fee 10,000 tapos ako ay discount 50%, so nindot kay paminawon. After napajoy ka ng free transfer fee, so nindot ko siya paminawon for someone nga first time nga buyer, then kanang young adult nga nagunahon na kay usa sa mi sa biktima sa kanang flood control nga project, so kinahanglan mo balhin mi og kanang lain nga balay. So nangandoy sa jud ko og balay attorney, then pagkahitabo, so nini-investigate na ko, nahibawan ako dito sa Karkar City Hall nga wala day sila permit para mutukod og kanang subdivision sa sa Perilos Karkar. Kailahang permit is para sa agricultural nga yuta. So nya wala sila license to sell. Nya pagkatan-aw dito sa SEC di ay nga among transaction is year 2020 mostly namo. Then pagka-tanaw dito sa SEC, registered sila year 2022. Oh, so kanang moto ni ato ko nila na nireklamo na ngayo ko refund. Then naabot mi disod, natagaan ko nila refund, but karon i-bounce ang check.
Aha, so na kay chiki diha. Yes, na. Hama mo chiki. Tanaw ta. So daghan mo na chiki. Nanguntol ang chiki. Nag-close silang account, attorney. Actually, attorney, 100 plus na may sa group chat na mo. Mm. Kami rin nakatunga kayo, mostly na mo OFW. So nanguntol ang chiki kuya no? Okay, so ikatulo ni, asa man ang ikaupat nga site ang imo. Babalik ko na ka nguna agsungot sunod Karkar San Isidro Karkar no? Og ang usa asa ni Karkar Perilos Karkar. Gregory Homes. Okay, Gregory Homes. Kaning imo San Isidro Karkar? Kadlingan barangay ni? Okay, sige. Ang imo, sir, sa madapitan ni? Good morning, attorney. Good morning. Attorney, Oo. ako din si Kevin din. Mm. Ako attorney kay sa kuan kanan sa may home dose Perelos Karkar. Perilos Karkar. Parehar mo ni kuan. Oh, same Joy. same gyapon attorney pero kuan ra kanang unahan ra ay dool ra ba na site gyapon. Dili usa mo lahi nga project sad. Yes. Ay sa to? My home dose Perelos Karkar. My Home Dos. Okay. Perilos Karkar. Parihara the same barangay but different projects. Oh, yes, To attorney. separate ko no. Perilos Karkar gihapon. Okay. So kani iya Gregory Homes o kini usa My Home. Okay, sige. Unsay na tabo? Ang ako na itabo attorney, ang lot niya kay 50 square meter. Okay. Dayon, ang total contract niya kay 1.6 million. 1.6 million ang house and lot na ni. Yes, attorney. Okay. Dayon nag-equity, ongoing pa ko equity karon. Oo. Pero pag January ni stop ko kay naitabo man kay nag-audit sila. Kano sa man ka nagsugod bayad sa mga equity? Pag November 2021. November 2021. Kano sa man ni supposedly mahuman? Karon tang November 2026. Hapit na dayon ta. Mm, So dako pila na may kwarta na hatag nimo? ka almost 332k. Almost 332k. So, dako na imong nahatag ni undang ka pagkaibaw nimo dunay kakulian. Oo, na ibong ko na grupo na group mi. Mm. Na group ba akong asawa din naibong sila na murag red flag na gani Oo. kay kuan pag tanaw sa akong asawa na kuan man kanang takilid na daan ng kuan ba kumpanya. Mm. Then, sa tinuod lang attorney busy bud ko ba Mm. mo na akong asawa ray mo atiman sa akong mga kuan. Okay, kining gi-issuehan po kag kuan nagpa-refund ka? Wala pa mo kuan pa ko nag-request ko og naghimo kog demand letter nila. Naghimo ka naman liter. Ang imo Joy nakapa-refund ka, pero yung untol ang chiki. Naka-refund ko, attorney, 6 ka checks. Okay. Pero ni untol pag last December, Pila man ka checks ani untol? duha pa, attorney. So mga PDC ni sila, attorney niya, ni close na ilang accounts. Mhm. Buang ano, pirma sag issue sag checking nga untol. Oo. Okay. Sa Joy na issuehan si Kevin may wa pa, pero for refund ang imo. Ang imo kinini ang si kisani si Ingrid, sir. Ingrid. Kuan, sir, Ikaw kana- Ingrid nakapa kuan ka? Nihatag na ko og demand letter, ni-request ko og for refund, wala sila mohatag. Wa ka issue chiki. Wala ko issue chika. Wala. Daghan ang chiki ha oy, asa ha? Sige, sir. Ha? Uy, daghan na ko ng chiki ha di ay. PNB sa niya, kana Bank of Kini unsa ning bangko ha? Bank of Commerce. Kana ning chiki ha oh. Ka ma'am, kuan sa tingali mo? Kang Juan agsungot na ko attorney. Agsungot ni imo. Pa ha? Daghan na ko ni. Kanang- Ma'am Juan Pauline Balansag. Pila man ka 36 chiki daghan na ni? 36 chicks attorney then Untol tanan? untol na tanan kay lima raman ang kuan, lima raman ang ni nakuha namo, nakuha pagka nagpa-encash na unta mi, untol naman ingon sarado na do ang bangko. Uy, Gi-close account na daw Close ang account. bangko da. Bank of Commerce imo ni Ma'am Juan. Kang Juan, sa ako na anak attorney, Imo anak. ako lang ni kuan kanang Kining imo Joy la. Pila man ka chiki ni imo Joy? 3 years staggered man na amo sir. Attorney 3 years staggered nang among gikuan. Oh, okay sige. Ang imo 30 sa imo pila ka bug ni? 35 in total, attorney. Daghan pagka-chiki ha? Then, nasa ko isulti, attorney. Oh. Attorney Nasa ko isulti, attorney. So, Oo. ini-refund nila. almost ang mahitabo pag 500 yun, plus na attorney. attorney. Mm.
Sige. Inigirfan nila attorney ang mahitabo pag yun mo negotiate pag yun sila sa mga victims nga mo deduct pa sila og 20%. Nganong madidak man sa 20%? Na day tax. Then sa ako attorney kay ni reklamo kung ano mohatag sila tax nga ma'am sila license or permit to sell. Okay, kini usa ka bultos chiki imo ni sa kuani sa ni bangko ha. PNB. Oo. Then duha pa ang natatakay dili pwede matataka ng ubang PDC. Okay, ang kining puro imo mga Bank of chiki Commerce. tanan, no? Uy, daghan na ba ning chiki ha? Sila tanan Attorney Rufil, do na sila mga tsiki nanguntol, no? Jesus marosip. Murag joke ra siya attorney Tinta ang ninduta ba PDC kay nila. tuski gayo. Oh, tuski gayo. Jesus Ginoo ko. Napad ay dapat gani Sa mala- day sus And kadaghan. another Bank of Commerce, Bank of Commerce. Ang kini imo Philippine National Bank. Yes. Duha ra ka bangko ilang gigamit. Bank of Commerce, Napakunoy China Bank. China Bank, Sus pagadaghan. Imo na tanang bangko. Uy, bebe. Sige, padool. Gunitisan ni tagtagsan yung kachiki, kana aning ka. Jesus Ginoo ko. kadaghan. Oh, 5 ka ni oh. Kinsa ni? Nya mangayo pag isa mo ripan na mangayo pa sa 20%. Oo. Mao to nahitabo attorney Tempa, pag ha? 2024 nga Okay. kung magpa-refund na unta ko. Niana sila makuha ko og 75,000 ang akong na data na it's because sa tax og na kuno sila na nakuan commission sa agent og uban pa. So usikan beta sa 75,000 attorney, mapaeskwela na natos tong anak ko sa kasema. So wala mi ni decide ani ana siya nga sige lang hotdi lang ninyo kay para ma full refund na mo 305. So ni full refund jud mi ani ko jud mi ni padayon mi mabayad sa akong partner mo ni nitabo nga pag June of 2025 ni decide na gibing pa-refund ing ana ilang style attorney 36 months i-divide nilang imuhang 305,000 mo na tagaan og 36 checks mo na ilaha yan ang style nila. Okay. So mo ni ang nahitabo no. Ikaw ang imo kwan ka kanana ang BPO ka trabaho. O BPO. Okay. Ikaw Ingrid asa man ka? W ko sa una attorney. OFW Yes, ka. John. Ikaw Joy, Sa retail company. retail company. Ikaw Kevin. Civil engineer ko, sir. So okay, civil engineer. Si Ma'am gisat Sa ako na anak attorney, si Oh. Joanne, sa trabaho. kuan siya VE. Okay. Nga, Ako Sige. ako ng kwarta, ako nagbayad ka ng pero iya lang pangalan. Oo. Nya kana OFW ko attorney. Oo. Ang uban sa ato pa kining mga nalbaho mo. Hinaguan ngin kwarta ha. Yes, attorney. Grabe ha no? Actually attorney, related ko gyud ng tag-iya. Oy, Mo bitaw ni salig ko attorney. naunay day kawan may nagaw, way unay gaw. Bi kisay may ngan ini tagiya. Emmanuel Tumabini. And Emmanuel Tumabini. Ay sa owner Emmanuel Mingo Tumabini. Yes, attorney. Mo din ni ang iya nga Tumabini Land Development Corporation. Attorney. Ang Vice President si Jandi Resurrection. Resurrection. Okay. So imo na ning parinti ma'am. Kung sa ngalan nimo ma'am? Ako si Lydia ko sa amo attorney. Lydia. Nya pakita akong tinod pangalan, Ansit, Ansit. Ako gyud nang kuan kanang sila gyud mismo ang nagkuan sa ako attorney ba atubang, nagkumbinsi, nagtour dito sa kuan unya. Mo to ni salig ko attorney. Imong igagaw ni? Pag umangkon anak sa akong igagaw. Piha no? Nya siyempre po silingan mi dito sa kuan sa Medellin. Okay. Jesus Ginoo ko salig ka gyud kay salig mo ni uban kay kapay mo salig mo na umangkon. Mao gani kay So umangkon nimo na si Emmanuel? pag agaw mi ganyang mama. Okay, so sa itabo kuan ka gitur ka dito sa ilang mga yuta. Attorney, gitur ko anang mauna nga kanang kuan kanang mauni nga site niya sila yung duha ba nga nag-convince ako so ni salig ko attorney. Salig ka. Oo. Kuan na so siyempre sakit kaayo kay kanang nagbayad ko 500 plus nang ako 500,000? Pila man ka square meters sa imo? 63. Asa dapit imong yuta? Corner lot man na ako Asa man dapit? sa agsungot. Agsungot sad so silingan day mo ni kuan. Ni Ma'am Natasha sa Natasha. Lawrence, Lawrenceville mi attorney. Okay.
Pagsungot sa din imo. Pila man ka square meters? 63 to attorney. Okay. Sige, nya ang kantidad anay pila man? 1.2. 1.2. Kanus aman supposedly ma-turnover? 2025 attorney. So Unya, to sa man dito nanay nagtukod ugan, ana haligi sa man. wala gid ang attorney ni pahuway. Mautot attorney katong kalibunan. Kalibunan. Kani mo ni ilang opisina? Mo ni sa agsungot ni. Kana diha attorney. Unsa man to na hintuhoy nga kwan? Development sa man to? Wala man dito attorney. Dili to mo to mga balay kanang ipantudlo. Wala ko ana kanang wala gyud na tandog. Pero ang iyang kilkili doon na kuno hay pader, nana. Wala gyud attorney, wala kanang kuan gyud na mga kahoy ra gyud na diha. Kahoy ra na. O kahoy ra gyud na. So kumuadto tadi ta kabahay bawo nga kini gi-develop for kwan, subdivision. Wala gyud attorney. Kay mura naman igtugwayanan og kanding. Kalasangan gyud na siya diha attorney. Oh, Kalasangan nakaadto man ko. okay. So nya unsa may sulti ni imong umangkon pag kuan nimo nga dong, unsa may tawag nimo umangkon nimo? Dong, unsa may sulti dong? Hay naman atong kuan ni dong. Wala naman sila makipagkita sa ko asukad nga nagpa-refund bitaw kay naa sila gi offer sa ako nga unit Mm. sa Compostela. Mm. Wala naman kumusugot kay ila ipa cash. Mm. Unya kay pag-ibig naman to. So wala ko masugot kay kung dili nila bayaran ng pag-ibig, biraho tong balay ako ang pangalan. So wala na ko bayad. Ako na obligado mo bayad kay ila kay dili na lang ta ko mo bayad kay nanam mo koy 500 plus sa ilaha. Mm, So ako na lang tay mo continue sa pag-ibig. Oo. Dili man sila masugot kay ila may ipa-cash. Nya mo musugot din ang pag-ibig i-cash nga to. Nya kung ako to i-cash niya dili nila bayaran, birahan kog balay. Mm. Wala ko masugot mo to nagpa-refund ko. Mm. Kay bisag gamay ito nga unit, ako lang gikuha kay kanang ako mabawi na ako akong kwarta. Mm. Nya kay di mas lang sugot nga dili na kuan. Dili Unsa man ang kuana? kanang- Ngano man ni kalibunan, unsa man ni mga kuana mura magkakaw ning kuana? Kalasangan lagi na di attorney. Kalasangan. Oh. Wala. Kana unsa man? Sapa na diha sir. Sapa. Sapa na diha. Mura man kakugnan man ning kuana? Wa pa bisag usa ditong balay na katukod. Wala Nga at least ba kanang imo wa pa matukod pero sige lang kay naman ta makita nga doon na may uban nga natukod. Wala gyud attorney. Why gi parking dito? Kana unsa man to? Unsa man to? Kalasangan jud na dinha. Why gi parking nga bulldozer? Wala po. At least ba man kag maka kuan ka ba nga na may gi parking bulldozer bisag mo na nang magtrabaho. Murag matagaan kag paglaom gamay ba? Wala attorney. bulldozer ka nawala naman. Oh. Wala na gikuha ang bulldozer. Guba. Kaya may kini nag-standby bulldozer magkag makaon ko ba? Kasi na pamasulti na standby na sir kinaguba na. So angan ini Emmanuel Mingo Tumabini. Ato san tawgan para nga ato san in fairness po niya ba? No? Makasulti pa sa siyang side. Natay number ani? Ato number. Be ato tawgan ko no day. Tumabini Land Development Corporation. Building affordability for people. Oh? So, kuan ko no. We build to inspire, we build to create homes, we build to help people. Mo ni ilang logo dong names, kuan ko no ibukuan ko no na ilang logo dai. Kining screenshot niya ato ipakita dito sa atong social media. Kani kasama ni? Kamo ni? Di ni kinsa man ni sila? Kana siya sir, mo na siya ay tag-iya. Mo na siya. Kani sila sir kanang wala man ko kabaluan nino nga ingana din na apil ko no slag Eagles wa ko kabaon sa ng Eagles Unya? ko anang ka-fraternity daw na siya. Tapos kana sila mo na picture na ko asa kong mga kauban nga mag-donate sila og mga food, wala mga relief goods. So maayo kay silang tao. Maayos ang tao sa damo ba? Nga ba? Oh. Dili man jud ta ka kuano makapasangil kay naman sila fraternity in behalf of the fraternity dili man kuan sa nila no. Pero ang amo lang ta ba matabangan mi nga marifan mo bitaw ni duol ni jud minimo attorney kay wala last hope pero bitaw ka nang matug kay gabi imong luha mo tuo nila galit kay tungod sa out of frustration and stress. Kay sigis lang pang donate unya wala gis la kaatiman namo. Base ilang gidonate sa ilan ng grupo sa Eagles. Eagles man kani. Sa Eagles, Dili ni iya nga kuan. Wala sad mi kabaluan attorney pero mura na picture nga mo nakuha. Kani mo ni ang mga Para mo na kanang tag-iya nas ubos. okay. Mo ni inyong contract. Sa SEC ni.
Okay. Sige day, atong tawgon ko no day. Hay man to ilang address. Di ba naman to ipakita ko nitong logo kadali be. Mo ni. Mo ni ilang office asa dapit ni? Sa Tayod Diluan. Tayod Liloan. At first ba yung attorney kadi na mao ilang office na sila sa Mandawi tas nibalhin sila Tayod Diluan. Mhm. Okay. Tayod Liloan. Sige. Unsa oras sa maabli ng opisina? Kanang abli na 10 a.m. Actually, attorney, kapila na balik kami yung grupuha. Okay. Kuan nami, primero kami duha nag-send mig demand letter. So nag-abot mi nga to dito mi nagkaila. Mo to kanang anak ko nga dili ram di ako na biktima. So mas mayo maghimo tag group chat para makabaw tag nababaylain pareha nato. Oo. So fortunately kaning mga tawhana na appeal sa among group chat. Tapos pag human na kami na pag ni nag-seek man mig help ug asa mi makaadto ba nga mga nami diulan radios ako personally nako giduulan radio station pero denied ko. Tapos kanang ingon siya nga adto lang kuno ko sa DSOD nireklamo ko sa DSOD wala ko tungaha. Tapos gihatag ko na tong no license to sell nga certificate. Mo to ang gibuhat kaming tanan at unta ta oras na abot ito mga launa no. Hantod hapon na lang alas 3 wa gyud mi gawsa sa tag-iya. Instead gi-issuehan mi og paper nila nga ongoing audit for 30 to 45 days. So kanang gikan pag last year papasalig nila June 1 to 2 months release and check refund. So nya karon laing audit na sad prog dili nakatuuhan attorney ba porang ni ana ko makauban ato ta ni attorney Rofil kay para makangay tag assistance ba kay mahadlok sad mi attorney sa among kinabuhi kay mo lagi ko no appeal sa paternity niya dako biya na so mahadlok sa mi sa among safety mo nang anang amo di man mi gusto gubot kay maayo man na nga fraternity no kay kanang nakadungog man ko nga maayo na sila pero ang amo alang babasing yung nakus laguan ang amo alang tabangan lang jud mi sa ilang fraternity baron nimo attorney Di ang ato ilang fraternity kining Eagles ko no. o kanang Eagles ko no Basig membro lang ni siya sa Eagles. membro na siya membro Ang ato ra. kani dunay mga Eagles nga naminaw to karon nga ila pumasultihan na nga blood sabay tawag nga unta, blood. attorney. Bayad lang tong imong obligasyon blood kay Thomas DWHP na sumbong sila noon. Kaya, ang hadlok na ito iba mo safety kay nagko Oh. kuno ng mga tawo membro sa Eagles diya kami Oh. unsa ra good town mi pati na namon kanya naniginot ra mi sa gagmay minima Inyo man ang hinaguan ng kwarta di pa mahimo og dugo og singot na namo correct attorney yung mga kanan trabaho OFW di na trabaho eskwela BPO o Maita. di lalim na inyo sad sumsag kayo di man na magsilbi sa dugkan ha sige lang. Now dunay nakasulti na ko dinhi kini ato mga complainants nga nabalaka sila kay membro di ay ni ining fraternity ba ni nga Eagles. Kini si Emmanuel Mingo Tumabini. Eagles ni. Ngano gyud sa mo pakibaw nga Eagles ni? Naa sa ilang page sa kuan? Mismo silang office. Mismo Mismo sa silang office? office na ilogo sa Koan Eagles. Kaya nga to ini, ay mo kabalaka ng Eagles. Kaya nga naman, ang mga Eagles nga naminaw na to karon, doon na si mga membro panalitan, at Mabutan least, man ang ato, kung matarong yun sila, ilang sultihan ang Brad. Brad, bakit tawag na Brad? Oh, kuya, no? Doon na may reklamo ni Muskon. Kuha na kuya, isito na kuya. Ano ba, no? Tabangan nun. Kaya magtinabunay mo, kaya ka kasa na imong kuan, wala mo, daghan mo kayo, kwarta hinaguan ko na. Maugani. Kinis sa mga BPO ko ni. Di pa mga OFWs. Kanang kwarta hinaguan na, dili, 15 years ko na dito sa abroad. 15 years ka sa abroad. 15 years ko para lang Hinaguan man na. So, o ikaw, membro ka sa Eagle Panalitan, imong kaila ni si Emmanuel Mingo Tumabini, dili mo magtinabunay sa dili maayo, no? Or sa ilang ikatabang baka, basig ilang pa utangog kwarta baka na si Mabini, o mga Eagles, nagkantag kwarta to kuban nga man, ato lang pa utangon para makabayad. Ano ba? Dili ta ngay mahadlok ng Eagles nga kuan kay malagmit kung tinuod yun nga kanabang tinarong bitaw. Kung tinuod ka nga tinarong, dili mo tabunan ang tao nga naghimo og di tinarong. Imo na siyang tabangan pag advice nimo tabang kag sulti nga luoy mo sa tas mga tao dito nga hinaguan man lang kwarta. Mga professional man lang. Mga professional man ang members ana. Dagan naman ko mga kaila sa na pero dili ingon nga kuan. Actually gi-recruit sa ko inana pero akong gi balibaran na kay di na madaas kong oras. Ko busy makay ko di na kay kanana ang umusod ko kanang organization niya wala ra po tayo para lang gyud membro niya di atay kuan ba kung na busy yung kidaghan kay kog mga atiman so base niya liability hinuon ko sa organization wa lang ko pero akong tan-aw kato mga Eagles nga naminaw to ron I'm sure na amang gyud daghan naminaw ron ako sa hangion kaila mo ining Emmanuel Mingo Tumabini kung pwede makasulti mo niya maka-text mo niya advisean niyo siya nga di ay mga tao diri nga ang kwarta hinaguan taon. Dugo og singot ang puhunan. Lima ka ng OFW ka? Lagi attorney. Oh. 12 hours a day. Oh.
Maka anak niya kini locust housing guni. No. Si padol. Saan sa tunay? Yang ka partner. Unsa man? Ay, si John D. Pliago Resurrection pud sir, member pud siya sa Cebu North Mandawi Lady Eagles Club. Babae ni siya. Kana yang ka partner. Yes, Aw iyang attorney. asawa ni. Aw asawa din ni Emmanuel Mingo tambi ni iyang asawa si Jeannie Resurrection. Di me sure sir kay kanang murag couple sir ba kanang napod sila yung mga partner ilang own. Murag sila ang corporation based sa SEC na mo nga paper sir, sila ang corporation owner sa kuan Tumabini Land Development Corporation. Okay. Naadyo sa SEC, registered siya 2023 pa, pero among pag-avail sa mga units na mo 2020 pa, pero cease and desist order sa DSUD sir since September 2020. Nya gibaligyan mi nila pero wala mi notify nga wala sila kuan, pero sige sila promise na mo sir sa conversation na mo nga kanang naagid Isa sila. name nimo? As attorney, my name is Hannah sir. Hana. Attorney. Okay. Sige Hana, kini ni ang unsa may trabaho nimo han? BPO pod. Sa BPO sad. Okay, pila man ka square meters po ning imo? Kuan 41 and 41 square meters attorney. 41 dito sa asa na Agsungot. Agsungot, Lawrenceville. Yes, attorney. Okay. So mo na ang ikaw po siyang kag chike wala. Gisyuhan ko, attorney, katulor ako naka-in cash, the rest wala na. Napay Pila man nabilin- ka chike ang gi-issue nimo? 36, good for 3 years. Gihangyo gid namo ni attorney nga pwede ba dili 3 years ka Oh. nagpadisod mi, wala mi choice kay ang uban gibalibaran, so nisugot na lang mi kaysa wala mi refund gid madawat attorney, so nidawat na lang mi sa 33 ka checks good for Okay. 3 years. Sige ha, aton pagtagad mahigala kay sige. Damay mga nagdanan text sa koron di lang ko nganlan tani daghan mi nga 7 faction nga Eagles attorney. Ako ang president ko sa lahi ni nga kuan amot di siguro ako nganlan kay kuan man. So daghan man ni mga Eagles gud mga faction kuan sila kana mga chapter ba. Basig sa nakailaan ni sa ilang chapter panalitan nga Brad or Kuya. Kada na ang ato na sige uli to Kuya. Kay luoy masan di ba lalim ba yun ang inyong kwarta? Attorney, 12 hours every day. Padol sa microphone. Ba? Ako attorney, 12 hours every day, walay day off. Ang agent nako is my operations manager sa BPO. Dili na ako pangalan company. Oh. So, ako 12 hours kay bawo gyud na sila 12 hours a day. No day off para lang yun makabayad ko every month. Kay napabi ako yung mga anak yung pa-eskwela. I have 3 kids. So, dili yun lalim usay madugay pa kog bayad kay napalagi kay daghang bills aside sa imuhang nga na obligasyon. Just to make sure ba nga future kay sa akong mga anak na ibalay kay Oo. karon attorney squatter gyud binamuyo. So ang ay muha sa imo thinking di ka gusto ang imong mga anak magdako bitaw nga wala ikagulingon. Bitaw. So among damgolan day gihapon. Himo na nung urom nung kadugayan. Sige lang, akong pagtuo magod kaning mga Eagles, di man ay mga kwan, okay man ay mga tawhana. So og doon na say membro nga medyo doon ay problema, inani, basi magkatabang sila advice sa ilang membro nga Brad, unsa may nahitabo dahil sa imong kwan nga may mga reklamante, ato lang siguro ang kwanon. Kana bang matambagan niyo ba uli na siguro nato mamay lang gipangayo nga kwan. Kay hinaguan sa kwarta kanang kwarta hinaguan nga siningtan nimo kwarta nga dugo og singot imong puhunan di ba ilalim. No? Di ba ilalim sana. So muna nga kana na ang makatabang sabi atong tawagan ko no. Inday Ken, kumusta atong tawag day? Ato ko na iparing ang telepono day Ken be. Attorney Rufil, nakatawag na ko dire og walo ang akong kuan gini gipuli-puli nako kay na may landline. Attorney Rufil kining ilang office sa Purok Mulave Tayud Liloan. So doon na landline number, doon na po yung mobile number or cellphone number. Okay. Puros kawalo nako kahigayon nga midayal aning ilang landline og ilahang cellphone number. Wala may mutubag pero muring ra gid siya Attorney Rufil. Way mo tubag. Ang landline nila, mga ikalima na kung tawag, gikan sa uno, nga to sa ikalimang tawag, muring pa siya Attorney Rufil. Pero lately, pinakawahin ako nga pagtawag, nga pila ka times, mo diretsyon naman siya og tutot, no, mo ana laglargo, tutot. Pero ang cellphone number, kay muring ragid siya, walay mutubag. Bebe, ato balikan ko no. Iparing ko no to day. Dahon ako og dial ang Cellphone. landline. Landline, Attorney landline, Rufil, sige. ha? Sige. Ipindot na ko diya kasamang key, on air dayon. Sige, Dali Kay. lang, Attorney Rufil. Bebe. Landline number ni akong gidayal, ha? Okay. Landline number. Kung kinsay mga kuya diha, sulti ilan ninyo. Kasi maka-advise ba? Mao ni ang landline. Mo
Kanang landline Mo number, ni- Attorney Rufil. Mo ni ang landline. Oh, moditso na lang siya og tutot ba. Pero kagaya Okay. ni ring pa na Ganina siya. ra nimo sig kinunta kay inani lang mo tutot. Ang ganina Attorney Rufil una na kung tawag ana mo ring din siya. Maila man to nimong normal nga ring kay mo na ring. Oo. Balik-balik. Pero kani siya lahi na ni karon ha kay inig human ako dial sa pinaka-last na digit mo dito na dahil siya tutot na lang. Okay, kang cellphone, ang cellphone ko no. Cellphone number ha. Ari ko mabalhin ko sa cellphone number. Same gyapon ka sa mangkiig. Pindot na ko nimo i-on air dayon ha. Sige be. Para maklaro ta ni mga kagalaan. Oh, sige gamay lang kayo. Okay. Cellphone number na Attorney Rufil. Ato pa butong no ring. Oh, na ring man. Wa man. Emmanuel Mingo Tumabini. Wa gyud. Mao na to kuan mga rings ni Attorney Rufil up to the last niya nga ring. So mao na siya. Meaning walay ni punit or walay ni tubag. Okay, okay. Sige. Atong buhaton ani ato ni pangitag pamaagi niwi nakaadto mo sa NBI ang uban. Ato ni ipadayon lang. I hope atong giko lang attention sa NBI. Kay nakaduol naman ning uban ninyo, no? Unsa may latest sa NBI ikaw Joy, pag adto nimo sa NBI? Unsa may kuan niya? Unsa may latest dito? After makasubmit mi sa among files kay wala man mi naka-receive pa og kanang feedback. Based ako I don't know sa uban. On processing na siya. On processing pa. Okay. On processing na siya, attorney. Under investigation. Under investigation. Unsa may lain nga kuan nakasubmit na mo sa inyong kuan dito? Nakasubmit namin sa tanan ng papers. Evidence, Evidences. checks, tanan-tanan. Receipts. Attorney nga. Oh. Ginapod mi pag submit na mo sa among papers, ginapod mi nga maghuwat i-open, keep your lines open daw kay tawagan mi tagsa para pag-gather og more information. Kinsa may NBI agent nga nag-entertain ninyo? si Sir Geran. Agapito Geran. Jiran. Sige lang, ato lang kanon tungod sa tong oras nga gipot kayo, bat atong tawgon sa off-air na lang, ha? Para ato ma-follow up ni. Okay, so sige, wala koy mga pangutana gawas kun doon na pa mo dugang impormasyon nga ikahatag na mo. Maurag man to attorney ang Sige. amo lang gyud mga imigtabang lang gyud. Yeah, ato lang ihimuon og unsa itong dugang mamahimo sa off-air, ha? Sige. Kaya anyway, amo lang ning balik-balikon sa kuan, kalisod man kayo kun di nito ni ma-mention. Di nito ma-call ilang attention, ikaduha basi pay daghan mamalit dito, mabiktima pang uban. Tinuod mo sa namong purpose attorney para wala na intay makuan ba biktima. Oo. Kanabay sila bagong company. Bagong company? Naasa ilahang office. Mm. Nasa ilahang office, attorney nga Realty Estate, Tumabini nga El Solido. El Solido. Spanish pa na El Solido Kato sa nasa kuan attorney. in English pa na the solid. So basi mo liquid. Kana Kanato ni kana ilahan na tulo. Kana kanang El Solido mo na ilang daghan sila project karon nga bagko. Solido, Skyland og Tumabini. so kun ni ilang realty no Skyland Realty, ang usa Tumabini Land, ang usa El Solido Builders Incorporated. Mao na ang bagko karon nga kuan, naa sila yung mga projects. Okay. Tumabini Real Estate Corporation ilang gibutang dili Tumabini Land Development. Sige, so at least sa mga tao nga naminot karon bantay mo aning kuan ha kay kuan red flag ni dagana ko maahon. Pero ato ning pangitag pamaagi J, ang NBI makontak na to og ang uban pa nga mga agencies ato ning himuon lang J para matabangan to J kung kutob sa mahimo lang. Oo. Takon ron si Director Monsanto sa NBI para mapadali ang proseso sa ilahang investigasyon. Sige, no, salamat kayo sa pagsalig sa CBN DYHP o KFM. Salamat kaayo attorney.